200,000 ka sakong bugas gipalit sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo aron ipanghatag sa mga tao kansang panginabuhian na apektuhan sa coronavirus disease. Samtang 1 bilyon ka pesos nga pondo ang giandam alang sa mga laka nga himuon kung ugaling mugrabe pa ang epekto sa COVID-19. Ani ang report. Apil sa gitutukan sa Dakbayan Sugbo ang pagtabang sa mga mulupyo nga mapektuhan sa coronavirus disease sama sa mga mawad-an og panginabuhian. Sila ang mahatagan unya sa gipalit nga 100,000 ka sakong bugas. Apan gihanay pa sa city government ang lagda sa pagpangapod-apod sa bugas. Ang mga barangay ug ang maylo mao'y magtambayayong sa pagpanghatag sa tabang niadtong masuta nga napektuhan gyud sa krisis. Ato ning ipanghatag sa atong mga kanang gitawag nato mga the less privileged members of our society. Labi na gyud tong mga kanang gitawag no work no pay, katong mga gani mga trabaho hapit. Lakip sa prioridad gihatagan ang mga nanginibuhi sa motorcycle taxi ug habal-habal nga napektuhan sa social distancing protocol human gidid-an sa pagpamasahero. There should be a fair distribution according to the need of a particular family in the city of Cebu. Samtang iragdang magsisyon ang konseho alang sa pagpalabang sa 1 bilyon ka pesos nga supplemental budget alang sa mga lakang pagsumpo sa COVID-19. That we will source the 1 billion pesos from the proceeds of the SRP. I think, if I am not mistaken, according to the mayor, we have 22 billion in our bank account, and we have about 10 billion of that from SRP proceeds. Gawa sa CCMC, gipadali usab sa mayor ang pagpatukod sa laing pasilidad nga magamit kung ugaling adunay mataptan sa COVID-19 dinhi sa syudad. Doon na area, gisugda na karon og trabaho naa sa North Reclamation area. It can accommodate between 200 to 300 people in case. That would be in addition sa atong gi-fast track karon ang atong CCMC. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.